Saan ay pangalan na eh? Adrel. Adrel Balot. Adrel Adrel Balot. Guys, nakakita mo sa Facebook na grabe trending kay karon dito. So, among nagyan, kulayan na to. Pero na siyang muki ang iyang lasa, diba? Tuyon nilang paaso. Nice. Kasi smoking kuan lasa. Yeah, garlic. Sadyang TV na tayo. Subscribe! Kuya, yan at kuya. Tara, sir. Isa lang. Oo, okay na. Hindi ko na makita niyo. Muna nag-trending karon sa kuan guys, Facebook. Kung tilawan. Kung ginawa pa yung nila. So saan ay pangalan na ni karon? Saan ay pangalan na ni? Adrel. Adrel Balot. Adrel Adrel Balot. Guys, nakakita mo sa Facebook na grabe trending kay karon dito. So, among nagyan, kulayan na to. Oh, nagmotor pa gani gigikan. Daghan na maligyag balot dire pero isa ra ang nakita ko nga maligyag inani, no? Ayos. Tawagan kami, ganyan, ano ka? Kasi smoking kuan lasa. Yeah, garlic. So, sa kami na mo. Chili. Alam. Pero siyang lasa siyang kuan. Lasa siyang smoky ang iyang lasa, diba? Tuyon nilang paaso. Nice. Oh, nabuslot. Ang 30 ang isa. So kung hilig juga sa balot, parang dagandagan juga ang urot kay medyo okay man ang lasa. Diri lang ni sa bypass sa kuan guys sa Padulong Kabantian. Diri sa may tindahan sa airport. Wala na siya. Pinakaunang tindahan. Dili, okay na siya naman. Okay na siya. Mainit na kaisa. Delicious grilled balot.
Ina. Ano yan? Yan. Kaya naman. Pick up eh. Gimana mo, pulis na ko. Victoria, baba. Mo to guys, silaw tag do ka po kay nag-trending mo gud siya sa kuan sa Facebook. So, dagang kay ang pangalan na yan kay gisugba naman siya nga balot, garlic ka balot na siya. So, napansin mo na ko diha sa tanan nga daghan kay na maligya diha og kuan, maligya og na mga balutan. Sila lang po isa ang namaligya og katong kuan grilled balot. So kung wala mo diri kapit nga diri nga site, pinakaunang tindahan padulong o kuan bypass Kabantian. So doon lang sa Jollibee jud ang landmark niya. So okay siya, smoky na siya pagka lasa nga kuan garlic mo ginayang gibutang tapos chili. Kaya nasa lahi nga flavor ba nga medyo smoky siya, kadagdag siya ang lasa. So mo lang to guys, nagian lang na mo na kuan lang ba medyo na intriga kay nag-trending ko sa Facebook. So diya lang napita pinakaunang tindahan. Daghang salamat, bye.